Slide. Slide keluar. Makiat tayo si Nikadjin makiat. Nikadjin nagkuas kahoy. Ngami kahoy tayo makiat. Ngami kahoy nga kan. Laya ba? Para sognod. Ngita tagbagon rin makiat kaya to ibangan sa tong kahoy. Nas Nikadjin ay wana nagbangan na siyang kahoy. Nanigurog una-una nagbangan siyang kahoy. Serious pagay katanaw siyang kahoy gabangan. Atong manganon tan ito ang makiat kay para di mga tagak kay lisod king daan dire gud. Mga tagak mabotag punit. To ni banganon makiat. Nikadjin barog na. Kalaktuno na ni siya. Excited ang pasan siya kahoy. Nawa na kipasan. Hindi ko nagbalik. Pag kumando kay ko kumano makiat Nikadjin sina panglingi. Kalaktuno na. Excited ang pasan siya kahoy. Mana ato na ni pasanon makiat. Kay maglungag na sa ta. Ato ning gamiton tong kahoy maglungag ta. Ato ni isugnod. Ato pa nahos ni Nikadjin kay para di matuslukan. Matuslukan niya sa kahoy. Matag kahoy mangkit. Nikadjin mangkit na biyaan. Dala ni Nikadjin ay. To tara. Natugan siya kahoy. Gibali pagyud. Dala Nikadjin mangkit aga sunod ako na. Pasag kahoy. Mami kahoy para sugnod. Para matag kahoy para sugnod mangkit kay panay kahoy sa balay. May kay laya kay rong kahoy ba. Paluwa ray mong ipanguha eh. Gahe. Nga. Gahe. Gahe mo na kahoy nabay kahoy humok sa tubig. Gahe ko gahe ko no nga. Kuha man. Kahoy may gahe ginang kahoy. Nikadjin paboton kay gugdangan sa itlog. Agoy. Makiat agi tas langob. Agay. Langob din makiat. Ha? Gi paligid, paligid. Ipaligid. Ipaligid na imong kuan gi. Okay, gi paligid. Gi, slide. Nahinay lang. Nikadjin makit eh. Lisod check na okay. Ay langob re. Gi paligid lang. Gi, Nikadjin eh. Hinay-hinay lang kay gisi na imong purol. Wala nahubo. Sige lang. Tarongol ta. Nikadjin. Galisard. Lizard kaya gianan be? Ay da. Lizard kaya gianan? Dali be. Lizard jag na makit. Gay boy ipaligid. Pok da. Ala. Ala.